Ang ginan ni. Ari ko ko. Ang yang po presidente. Oita. Kung kayo ginasa pilar ng kamote. Okay. Banker ko na si 15. Awan. Ina maluto. Kaluta to ninyo. Kuno? Nasa mo ba dool? Nakalugar mo to, kaluta to eh. Kuno manalingsing to, dito kaluta no uno dato. Yung kalugar agad kuha gal. Ipakuha mo mama, ipakalot. Blagan ko. Ay manang to kalutin at kamito. Hi guys, mamaya mo ihatid karong hapon. Mamay sama dia. Ay kapoy. Hangat. Ay. Nado kasi. Nagubak. Bubak kayo mana? Wana intro atar ditso. May hapon na. Oy, may hapon ay. Oo, kasama lang. Wala. Samot ka dako yung baba. Oh, ipili na mo kanang nang lagi yung tubig lang. Amora. O tage, ano sa makuto?
Wala dito, wala pang kutukot. Wala na makunsa. Bagi ko na. Naharap mo na. Naharap. Katapong bagyo dere bay. Ano? Dili ra ere. O, dili na may. Pero nga nagguba kita. Ako na na. Kapa na. Kung nang giuli. Taong kabuk naman ang kuanana. Ilisanan man ang katat. Mga tao. Nanon tayo. Palagabas ng lubi. Tawag ping kwarta yung kalukat lagi. Nagugay pa yun. Sige, salamat. Listen sa Sige, guys. Nay. Salamat, Nay. Salamat. Dato na mi. Ano pa man dito ba? Mga lang tubig ya tanan di wa na nga kwang. Alright guys, nahatag na ito ng tubig na. So, salamat akong team. Junjon, Aiko, si Kido. Sunod na pod. Let's go! My stupid heart